Aniya karon ang contingent number 3. Nadiri si Jesus! Ang ini siyang dakpon! Maayong gabi magtutudlo. Ang kalinaw, magauban kanimo. Judas, budhian mo ba di ay ang anak sa tao na agi sa kahalok? Pagkatamis unta sa imong halok. Kung tinuod pa nga pakigdait ang imong gidala. Apan kasakit pamalandungon nga ako ang imong magtutudlo. Imong gipatikan sa halok sa kamatayon. Patay na! Ako magtutulong! Ako mao ang magkabanaw ug ang kinabuhi. Ang musalig kanako, bisan siya mamatay, mabuhi siya. Muadto na ako sa langit, kuyog sa akong amahan. Ang kalinaw magauban kaninyo. Hallelujah, sa imong pagkabanaw, hallelujah, may naungka
salamat contingent number 3. Hutong sa maugmarong lumadtulaynon a Barangay Tulay, Kalahuan, Pakigni, and Camp 7. They would also like to say thank you to Tulay National High School faculty and staff.